Kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi mopatuman usab og temporary closure sa mga samang atol sa kalagkalag sa Mandawi. Ang Mandawi City Police Office Director mimando sa kapulisan nga bantayan ang mga samang tungod kay hinay-hinay ng hugupan kini sa mga tao. Ang report ni Fee Marie Dumabo. Kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi nakigalayo na sa kabarangayan, ilabi na sa mga dapit di nahimutang ang mga samang sa syudad. Alang kini sa pagayong roving sa kapulisan sa mga pampubliko o pribadong mga sementeryo sa maong syudad. Napalantawan ni Abelia nga muanam-anam og pagduaw ang mga tao sa mga lubong sila mga mahal sa kinabuhi. Ilabi na sa plano nga temporaryong sirad-an ang mga sementeryo. Gitino ni Attorney John Edu Ibanez ang tigpamaba sa Mandawi City Hall nga temporaryong takopa ng mga samang sa Dakbayan sud sa mga adlaw sa mga santos ug mga kalag. Private ug mga tulumbaris diri sa Dakbayan sa Mandawi karong adlaw sa kalag-kalag. Maybe gani October 30 up to November 3 or November 4. Tungod sad na sa threat sa coronavirus gihap. As soon as possible ato na yung pasugdan na gid og roving ang ato mga semeteryo niya i-advise po namo ang muadto dito na strictly ang physical distancing lang gyud and kanang health protocol nato. Mupagawas og executive order ang mayor kabahin sa temporary closure sa maong mga samang. Sugyot sa City Hall nga himuon na lang sa mga mulupyo ang pag-ampo sa ilang mga panimay alang sa mga mahal sa kinabuhi nga mitiliwana. Aron kapugnan nga wagi makaduaw sa sementeryo atol unya sa kalagkalag, ang kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi ang nagplano nga sa iskina pa lang padung sa sementeryo saman lang niini ang butangan og barrier diin ipaymutang usab ang mga personnel sa kapulisan, DRM o lakip na sa traffic enforcement pagsiguro nga wagi makasud. Hinuon kato mga dinay schedule na nga paglubong atol sa kalagkalag ang mamahimo lang nga makasud sa sementeryo. Naandan man na ang pagduaw sa mga lubnganan matag kalagkalag. Apan alang kang Emerito Roble, andam ra sila sa iyang pamilya nga mosunod sa kamanduan. Sagol-sagol mo gina manood diha nya, wata kay ba kung uban aday gipamati nya. Mutakot-takot sa mga katapad-tapad. Nga ginang silalan gyud. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Fee Marie Dumabo. Balitang Bisdak.